tinuod lang kini kana kini gato ug napay wala na ko matanomi mga bag-o pa ni nga tanom ug gikan sa akong pagtanom wala pa ni bali 3 ka semana akong iplastar ang istorya ha. Gituyo na ako ning sikit, tan-awan ninyo unsa kalayo. Oh, kanang duha. Gituyo na ako ning sikit, nagpasabot nga dili na ni pasudlan og kanang mga mananap sama sa kanding, baka, kabaw ug uban pa. Ay balo lang nako sa tanan nga magpanigway dinhi sa gibantayan sa kong lola dinhi sa Tangison. Hugot nga gibalaod sa tag-iya nga dili na pasudlan ngano sama niyo. Bag-ong tanom. Oh, nakakita nga gikaon ni ug mananap ang akong mga pagumangkon nga naa diri. Oh. Kung kinsa manggali nagbutang dinhi ayo nagbalik kay nagpahibalo ng tag-iya nga dili na ni patigwayan. Oh, wala lang gyud pod gibalik og patindog sa tag-iyas mananap ba. Kana kinan-an magina. Oh. Kana. Oh. Bag-o ning tanom, wala pa ni 3 ka semana gikan sa kong pagtanom. Karon pa ning video hapon, i-videoan ako. Sa pagkaon ani o sa pagtigway sa nagtigway dinhi. Mga ikatulo na pud ka adlaw karon. O karon pa na ako ni gi-videohan kay gikan man gud mi sa initaw adtong 28. So videohan ako ni karon hapon sa 29. So bisan asa diring nagpita yuta sa Iniralaw, hugot nga gibalaod ni Ma'am Tits nga wala na ipatigway dinhi nga mga manigwayay ha kutob sa magpanigway dinhi public social media akong gigamit aron nga dali mo sangyaw ba kay naa may mga cellphone ang magpanigway dinhi. Dili ningon nga binuang adtuan yung tagya og nagduha-duha mo sa pagtuo sa akong istorya kay naa ako sa pag-istorya ani ni Tits samantalang si Lula ra ang nagtugot nga patigwayan ni pero dili pa ipaabot sa saging kini gipaabot man dili lang ni kaisa ka duha ni tabo murag sobra na sa sunod akong ipaybalodaan sa sunod kung kinsay mananap nga masapon ako diri ako na gining pabayaran ba sa may unani pa ning usab kini ebidensya naman klaro lang istorya wala ko gabinuang ebidensya na niyo kini